Ang atong mga higala ba nga mga dili Katoliko, grabing fiesta nila kagahapon. Tungod kay syempre ang tibuok Pilipinas nagsaulog man sa Valentine's Day. Syempre pag yung Valentine's Day manggod is ang una-una sa uban is date, partner, maghatag og bula kay kuno, adlaw do kuno sa gitawag og gugma. Which is partly correct. Nga naman, tungod kay ang origin manggod sa Valentine's Day, fiesta manggod na ni Saint Valentine. Si Saint Valentine, kung ato ang tanawon, nganong nahimo siyang patron sa mga mag-asawa o sa mga hinigugma, tungod sa hinungdan nga siya ang responsableng santos, nga bisig ipawalan siya si emperador to administer the sacrament of marriage. Nag-administer gihapon siya, nikasal gihapon siya, and at the same time after on that gipatay siya. So mao na nga siya ang patron saint sa tawag ining mga mag-asawa, mga hinigugma. Pero sa karon nga panahon tungod kay secular naman kaayo ang ilang presentation sa Valentine's Day, mo na nawala na ang essence, nawala na ang esensya sa pag-celebrate sa Valentine's Day tungod kay ang focus is lust. Ang focus is tawag ining kana pag-uyab-uyab, uban pa, napay kupido. Actually kanang kupido, pagan na siya ang tawag in presentation, dili na siya sa original gyud nga Feast of Saint Valentine's. Kay ang original nga Feast of Saint Valentine's manggod, misa ang kapadulngan, misa ang atong samputanan, misa ang atoang adtuan. Kumbaga, ano man tungod kay kana nga panahon atong gipasalamatan ang Ginoong Dios nga gitagaan ta og San Valentino nga maghimo katag pagpadayag sa gugma uban sa grasya sa Ginoo, mo na kinahanglan mudawat og sakramento sa gitawag og kasal. Karon, so ang atong mga higala nga mga dili Katoliko, mga sir ug mga ma'am, grabe piyesta nila kay kuno na kanang origin ana Feast of Lupercalia. Taka raman taon mo kanang Feast of Lupercalia lahi na ang celebration sa Feast of Saint Valentine's. Ngayon pa na tanawa karon di ba nag-meeting sila, meeting rather tawag anang mag-uyab-uyab sila mo nang secular presentation but not the religious celebration. Kay religious celebration mo man ang misa. Ang mga Katoliko basta maghimog fiesta, misa man ang kapaingnan, dili man tawag ining lodge ang kapaingnan, hotel ang kapaingnan. No, that's not correct. Dili na mo pagtulunan sa simbahan Katoliko. Nya kining ato ang mga amigo nga gipanggamit siya wa mo na tanawon mga lodge, mga restaurant nga ingon ana ang ilang presentation So ang tinuod nga fiesta of Saint Valentine's or kining Feast of Saint Valentine's or Valentine's Day, panahon kana sa pagsimba, panahon kana sa pagpasalamat sa Ginoo nga gitagaan ta og grasya pinaagi sa sakramento sa kasal. Pasalamat ta sa Ginoo nga diin gitagaan ta sa Ginoo higayon nga makadawat siyang grasya ug siyang gugma pinaagi ni anang maong santos. So kanang uban nga heart, kupido ug kanang mga ginasaway sa mga protestante dili man kana mao ang tawag in Valentine's Day. Again, gisakyan na sa secular world, gisakyan na sa secular system nga mag-implement ni anang maong klaseng Valentine's Day. Nya pagkahuman mo niya gisakyan pod o ginagamit sa mga amigo nato nga mga dili Katoliko aron ingnon nga tinuod sila. Wrong. Again, mali or lahi ang celebration sa Feast of Saint Valentine's or Valentine's Day kung i-compare nato sa secular presentation na meeting or tawag ining mag-date no, dili na mao. So kung kaning atong mga amigo nga mga dili Katoliko kung mangita gyud mo og kanang tinuod nga celebration sa Valentine's Day adto mo simbahan, tanawa di ba nagmisa ang pari, nagsulob og kining pistola nga pula, nagpasabot na, nag-celebrate sa martyrdom of Saint Valentine. So kanang inyong mga di Katoliko ay musig padayon na ng inyong unahon na kay the more nga magpadayon mo na nagbutang-butang mo na mo mga Katoliko. Ingon anang amo ang gitawag og celebration. Okay? So ang tinuod nga Feast of Saint Valentine or Valentine's Day, mosimba ang magtrato, mosimba ang mag-asawa, pasalamat sa Ginoo nga mihatag ang Ginoo og grasya tungod sa iyang gugma dinhi kanato gipadala iyang anak og nagtukod ni anang mga sakramento sa kaminyon. Okay? So mo na tinuod nga celebration sa sakramento sa tawag ining Feast of Saint Valentine's or Valentine's Day. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.